Teacher Dare. Kumusta, mga bata? Ang atong tun-an karon bahin sa adunay pamilya ang usag-usa. Kada usa kanato adunay pamilya. Adunay pamilya nga wala nauban sa balay ang lolo ug lola. Aduna pod pamilya nga kauban sa balay ang lolo, lola, ug auntie ug uncle. Mao kini ang naa sa pamilya: si papa, si mama, si lolo, si kuya, si ate, si lola, ug ang bata. Si papa ang haligi sa pamilya ug siya ang nangita og trabaho para sa iyang pamilya. Si mama ang mag-atiman sa panimalay ug magbantay sa mga anak. Ang uban nga pamilya, ang mama nangita usab og trabaho. Si kuya ang mutabang kay papa sa mga bugat nga trabaho sa panimalay. Si ate ang mutabang kang mama sa ubang trabaho sulod sa panimalay. Si baby ang giatiman pag-ayo ni mama tungod kay gamay pa kini. Si lolo ang amahan sa imong papa o mama. Si lola ang inahan sa imong papa o mama. Karon, mga bata, tabangan mo ni mama ug papa. Lingini ang litra sa insaktong tubag. Siya ang haligi sa pamilya ug siya ang nangita og trabaho para sa iyang pamilya. Siya ang mag-atiman sa panimalay ug magbantay sa mga anak. Siya ang giatiman pag-ayo ni mama. Asa nga pamilya dinhi sa Hulagway ang nagdungan og kaon? Mga mama, atong tabangan ang bata. Linginan ang insaktong tubag sa mga pangutana. Asa ana ang kumpleto nga pamilya? Unsay maayo buhaton sa usa ka pamilya? Asa niini ang pamilya nga nagtinabangay sa mga trabahoon sa balay? Asa ang pamilya nga nagpakita nga malipayon sila? Daghang salamat! Bye-bye!